presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kinigapon ninyo Kuya Joel Bensi, ikaw ba sa kong partner Randy Tayad, mangumusta ka ninyong tanan o sa tarang mga iksunan mga kasama. Awhagon ko kamo nga magamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa nga Nardo. Kinigibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Nardo. Kaya ako problema bahin sa kong asawa nga human sa among pagkaminyo dako na kay siyang kausaban, bida. Kung ano na problema ko niya ako asawa, no? Inaniyo na ako ay samtang ni Suroy si Pedro dito sa mga kay naghatod sa manok ni Nanik nga bubuk kay Del. Bro! Ay, yan, Suroy ka na. Ilaan ko eh. Ano yung kata-kata ko? Okay? Targa. Ay, sama, di mo kagikan. Ay, nanabag ko sangging, ako kaabot ng tao, no? Ako mabahini. Mubo mo sa kay kuktiil. Sinani ko tawa harong kay mubo kay kuktiil sa. Targa. Tala tayo, ligaw-lingaw na ta. Dali. Nagdali si Inday kay mo tanaw sini dang sa diyong gisul ako na yun siyang gisulod may swerte raw sab kay kamira nagatupad sa iyang kahumot isigdit kong iyang kamot di ba? Mapriso ka. Ay, nagpauraray sa dugang sinday. Wow, kapsa akong maayo kanang panington ko. Sa hapit ng mata, pagdalami sa istorya. Nakuha ang bandira, patayo sa mga nagdala. O bitindog siya kay makipanuroy sa plaza. O dito na, unsay nahitabo, butlo. Robot! Wamilabot! Alaot nga pagkabulak, pagkaanong kunway putut. Anugon ang iyang bunga, iyang sangaway similya, dili malaran, dili mahunlak, oy never, everlasting tower, dili malaran, dili mahunlak, kay ang tanan
pagkalami sa istorya. Nakuha ang bandira, apay usap ang nagdala. Og mitindong siya kay magkipanuroy sa plaza. Og dito na unsay nahitabo. Oy, butlo. Lobo, wa milabo. Okay, thank you Kedro. Salamat kay ni sorry kadire. Pumasaya ko nani kinab dari nya ta. Oh, katong mo puti el. O to ako ang bandok dito nga ang itiil dire sa tako dapit. Ako to hatag niya. Nay! Ay day. Nardong putik! Oh, ay, so. Day. Hubuga ko sa. Nardong putik. Hubog naman taon kay kaday. Oy, limot naman siya sa iya kung bana taon. Bana ko nimo day. Ikaw, kaya na lagi ka nagsunod-sunod na ako, ha? Stalker kang dako. Ay, tingalin ni kailan ako, ay. Shhh! Ay! You know me, ha? You know me? You don't know me. Kanta ba na nimo taon? Oy, day, tuog na taon day. Huyo. Huyo. You know me? Hubog na yun. Di naman sa taon siya kainom taon. Kinsa may You kaubang know inom man ni me? bayana. Binadili. Kapala hubog na lang yun. Dali. Pre, gano'n. Oh, ay, pre, Nardo, ikaw mo ganun. Oy, tagay diya. Pahulay sa ko, pre, ay, hubog kay ko gabi eh. Ay, mong disura sa nang pahulay. Pahulay sa dayon. Sigaw ba ni mo ginom gabi? Kaming tunyo. Ha? Kamurado ha? O, dili, totoo, me. Si Mariida, wadi kasulti niya. Yay, kamu rin numa gabi ide. Oh, kami rin mo doon tat pare kanot. Kano? Si pare Nardo, si pare Tonyo. Amo ta to. May abot man Mariida. Niya nga, masaro ka mo abugon. Ha? Iya, asawag na ni mo. Mau. Wadi mo sultis Mariida ni mo. Ha? Pagsulti nga pagabot sa bahay, hubog na kayo. Oh, mga bitaw eh. Ako sad bitaw no. Dira manggani ko nakatog sa gawas. Wa ko pasudlan sa awa na ko eh. Tungod tingali kay hubog sige ka mo kapasudla. Dili, pre. Wa ko ni ablihi. Uri kang duktong mayo. Tuk-tuk mo lang. Pati nga tuk-tuk ka. Apit na lang gani bungka nga mong portahan sa kapag tinuktok. Grabe yung sa kamata. Ay, wa. Lagi. Nga naman taon, ha? Mas hubog ba mas kain ako? Ang kakindot pa. Nakita sa kong uy. Oh, Kay, mata na day ka. halabaran sa kong udong, uy. Paliti ko rito tambal, pe. Sa matabala. Katong epektibo kaayo. Kung sa nito? Virgo, duhalang kaputilya. Sabi mo eh. Di man ni siya mawa o gwa ko'y ka-follow up, ani. Follow up pa, iba. Sige na pa, kay labat kaya akong upa. Ayo. Nagsita. Na, palita ko ng be. Oy, usay ato ni mo, Nardo. Ako ano, para tambal na po sa uba, na ka? Sa tambala. Pero, doon ka patilya. Nakiban ko. Hubog na sa imong asawa gabi, no? Ginang ay, labad ko no kayang nga makawa ang pagpaluap ra. Nangita mo paluap? Na, mambot ang nababayhan na, oy, naunsa naman na siya. Mura magdesperado kayo. Dili naman mahimutang ug di makainom. Buong ito ka ni bayhana na ay. Ako siya na problema tao niya. Basta mahubog ganin na siya. Anang adlawa, o saksimana pa na extension. Probida. Uy, serious na yun ang iyong Serious style. na yung maog yun. Ano yung problemahan ako? Urusaon na ako pagputol ng iyang bisyo. Na, nabuang na. Duhagoy kapaing na nana. Ha? Unsa ba nang? Og dili matutyo, mapusoy. Og dili mapusoy, matutyo. Tao na nag-ibali-bali mo rin na mo tao ng kita. Kung di na siya magkuan, mapurdoy, tungod sa sigig inom anak niya. Na, musakit yun ang atay anak. Oh, sabi sulti mo anong masakit siya na nang... Si Tibor, Oh, sabi si Tibor. dartutyo na. Ah, ano?
siguro ka na sita? Kapag-sure, oy. Oh, wala ka mahibaw. Oh, karoon mo ko libawan na. Saba niya, oy. Miyatot pa magani ka sa lubong atong Domingo. At andar ka, oy. Kay miyatot po ka sa lubong. Oh, wala ka matod. Wa man. Oh, unsa raman di ay ka. Mikuyog rago di ay ka sa minatay paglubong. Ay, bida. Kuyog ito, bida. Manguot, pinduhat-lungot. Unya, ganong miingon man ka. Ngawa ka mo hatod sa namatay nga nakita taman ka. Nagkuyog man gani mong duha sa imong asawa paglubong. Ay, kato Domingo. Oo, kuyog, bitaw, binag. Kay mihatod, siya siyang amigos, bitaw. Maubitaw na. Si Tibor bitaw to inyong gihatod. Si Tibor na ito. Saba di oy. Sabi ka, ilum na di nardo oy. Sago nang maturog, minatay sa minteryo. Wa ka kailakin sa imong gihatod. Ako ko ano ko dang abaw. Wa ko kay bawo nga mohato di mi ato minatay. Iyar mo kung giingnan nga ko yun ta. Kay mangupra tanto small. Hibuong naman ko misteryo. Misteryo bibdong. Na, bungot sa ito. Bungot yun si Itoy nang. Wa na ginanong kumimutang tao sa sulting ng sita. Nga si Tibor na itong gihatod ni Ida, katong Domingo nga, gihatod sa biteryo. Ingo naman ko na kong asawa nga si Ida nga, iya ko itong suod nga namatay. Mao di ay, suod sa inom di ay. Unya. Si problema ni mo, pre? Kini ako asawa, pre, grabe ka pala hubog. Di man siya inaan ni tawon sa una, pero karon, piha na eh. Mahubog ni, serious sa simana. Una mawasan. Oh, sa extension doon. Muro magkanta nga extended. Boleh perbeda. Mau na ni ako patabang ko nimo. Tambagi ko ba yun? Si buhaton ako. Ako may pirmi mo. Tambag. Biyay! Dutang tambag ko tayo. Ayaw tawa ng biyahe taon. Ay, nang tambagan kay bati. Nasawa na ako, mahal man ako, unsa. Magunsa man ang gugma ni mo, pre, kung ningana siya pirmi, ha? Kanunay hubog. Di na maayo, eh. Kaya maoro ginayang kamatian, pre. Mau lagi. Pero di sa may biyaan. Ako sugar ba? Membro ba ka scam do? Scam. Scamang. Kabangon, pinunin mo ako sa perbeda. Ako di ginamahin mo laya sa litaon. Di ka pwede unayon, oy. Unayon. Simple na. Simple na, pre. Kung di ka kahimos pagbiya niya, siya mo ipabiya, ah. Kung sa ito'y bida sa istoryaha, eh. Kung buhat to, pre. Pre? Huwag di ka na masilbi, ha? Di ka na magsilbi mong istorya niya, ha? Balik nga rin. Kay tirahan na tuglayang plano. Plan A man na. Plan A siya na? Siya may muluwas, pre. Huwag di magsilbi ang plan A, arita plan B. Murag drama di ay. Oh, science. Mabiyaan sa barko, plan B, para madali. Mas pasumayo. Nita, no? Ang plan B, pre. Kani, pre. Ang plan B, tubangan ni mo kung unsa niyang gibuhat, pre. Aron, ingon ka ang gula siya ba? Nga diligid maayo ang iyang gibuhat? Sakto ka na, pre. Oh, pre! Kanami buhat to! Simple na! Saong ka na ako siya pag-approach sa kunti lang gitawon. Mag-usap ng gitawon ng siya ambisyo. Mas pag mabiya na siya taon. Kayo, ako'y mabiya, di ko kahimo. Pero suwayan ako itong giingon ni Pretasyo. Plan A. Mas yung salir taon to. Makaamgo siya nga, wa ko makauyon siya ang gipakita nga, bisyoso kay siya. Makadaadlaw lang siya, pirmi hubog. Karon, awa na. Pagiliw sa simula nagikan siya pagkahubog. Asa ato pa? Hubog paghihapon ni Ron, porbida. Sus. Awa na siya ron, abot. Klaris na kayo. Hubog yapon. Kinahal gamito na kong plan A. Ato na ko siya. Naray. Hubog yung kayo. Dungay-dungay ko, porbida. Ay. Shit. Awa na sito ko na. Sa maning naong na ko sa amin. Mura naman ko anig si katong asawa ni Shrek. Shit.
Ah, Day, oh, wari ka manahi. hala. Nag-istorya rin yun yung taon ka Hala. niya. Kung sa'yo lang. Hala, ikaw ni Shrek? Hinuon na Shrek. Hinuon ko. Iaglaw, alili. Day, Robert, nasa di mo. Naunsan mo taon ka? Yan ni awang ka, Shrek. Part 3 ni nga to, ah. Hello, ha. Partris mong mata. Ay. Sulti ta ka diot, dili. Oh, pwede ka magsulti. My gosh. Sinitabos kalibutan. Unsot. Ismi. Medali. Istoryata doon. Inom kape, aron. Mainit na tiyan mo. Inom. Tingan, kape? Oo. Kaping matapang. Nga kaya kang ipaglaban. Laban ng naong mo. Oh. Di ko kape, beer mo ay balita. Ay. Kaning Sid Coffee Mix mo nindot. Beer ko. Nya. Human, mag-istoryata ha. Diyato istoryahan, oy, gubat? Ay, Nakadungog na ko, ana, oy, di ko na istorya gubat, oy. Bida, dili gubat. Pero di ka sabot, maggubat yun tani. Dali. Hindi na ito Sit down. istoryahan. Kini mo bisyo. Mga ito istoryahan. Aron, di man maayo mo sige taon kay kinom taon. Oy. Kaya nga, Duharay makapaingon. Duhara kay paingnan ni mong anak. kaya nga naman, Asagdati ka, padayon kasi mong bisyo. Duhara. Ha? Usa? Ah, Padayon ka ni mong bisyo, Ida? is that so? Kinahanglan mo buudang ka ni bisyo. Kay kung dili, Kaya nga naman nagdili. Pakulata ka? di na kinahanglan. Kay kung dili ka mundangan ni bisyo, sa imo pagkapalahubog, mas bayo pag... Unsa? Sulti na yun! Kinahanglan mamili ka! Kung dili ikaw ang mulayas ng baya, ako may mulayas! Pagpili! Hindi na kinahanglan magpili ko. Ha? Tungod kay ikaw ang angay malayas. Ha? Usa? O kay hinungdan. Wa kay ayo. Hinoy hinungdan ako na hinoy ayo ani. Oh! Masa lakaw. Ikaw ang angay malakaw, dili ako. Pero di pa ka malakaw. O nga naman, may padugod ka? Bilis ako sa akong birbi. Bugot sa ito, pa! Ansa man? Kasi nabot na ta? Di ko palit ber. Di ko mabiya din eh. Ako ni, kung dili, ikaw libiya din eh. What? Ay, wat ha, bida. Ikaw biya din eh. O dili ako. Huh, hangita kita kag magubot ang kalibutan ha. Ha? What ako din eh. Ayaw paglakaw. What ako din Ay, eh. day, asa ka day, da. Manahi na ka day. Kuha na ko akong puga ka. Gubaton tali. Pero, plan B, ani Ritso, may plan B! Kita gyud na akong naong sa kong asawa taon nga suko og kitaon siya ubilakaw kay kuhaon ko niya pakakang niya kurbida misamot akong kulba taon sa kong dughan taon kay bugoy ra ba ning bayana sa una sa hipodromo. Oh, kita ka ni. Kaila ka kunsa ni Nardo? Kaila baka kunsa ni. Amo ni pakakang day. Oh, bala ni bala sa shotgun. Yun noon. Unsa? Isang bala ka lang, Nardo. Ay, pues. Ay, pangandaman ti kang daan. Kinip! Ang sige kuot ni wala ilawam dahil sa misa. Mutana ka ba? Kinip da! Uy, usa ka kahong beer? Sa? Ha? Dili ni mo, puso ng pakakang ni mo kay iyabok ni daghang kiber. Saan ha? Pamukol ko ni, pagsaman! Ay, dong. Ay, kainit sa ni mo. Uy, noon sa hipuson kay di ni maayo pastilan. Dera, hipuson. Sige. Ikaw yun, noon sa mga kayo. Hipos na. Bebe, ato na ablihan na. Magtagay na! Tagay! Para Usulan sa man. tagumpay, be. Plan B! Magtagay ta. Sumsum tagtsula ha? Bantay ha? Sumsum tagtsula. Ano? Ha? Hubog na ta, magsubagay ta! Yes, ablihida yun al magtagay na dali. Tagay! Bihan na to. Sa ulit sa Tagay. aginis kalibutan sa kong asawa taon nga pala. Hubog tayo taong dako!
Wow! Butsaon! Sama na nagilak-ilak mo kaniya, magtagay na ta! Uray, tears of joy, Liday, ha? Ah, Tears of tears. joy, ha? Tagay, tagay! Mautaw niya akong problema, bida. Di ko mabangbang akong asawa taon. Sabi ba ayaw na kong buhaton, ha? Maundag mga taon ni ambisyo, kaya plan A o plan B ng tudlo sa kong kumpare taon. Huwag mo magsilbi. Palihog tambagi ko ninyo, ani Bambi, Ate Pres. Palihog. Kung kamoy pasultihon ka, ani, Nardo. Hello, Ate Pres! Hello, hello. Ciao, Pedro! Good morning! Good morning, Dia! Good morning sa tanan. Oh, Lord, thank you, Lord. Salamat kay sa tanan, Lord. Mama Mary, salamat sa mga pagampo, ma. Ate Jinjin! Kuya Alan, dito ko kanang batad-batad mo albual, Kuya Alan. Anya, makalipay kaayo kay kusog kay dito ang Don Pepe Tablia mo ipainom sila mga bata mo ng taas og energy. Og happy permi ang mga bata, Kuya Alan. Anya para sa mga dagko. Naana Kuya Alan, si Ipi, Dio, Efren, and si Pido, Gabin Sambilad, Julito Kauba, Ricky Sambilad, Henny Liamos og si Wigo Tumakin diha sa batad-batad mo albual. Nag-inom sila Don Pepe Dark Chocolate. Dito lang ko. Ugom-ugom sa Diamond Yema o BMS Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Palit mo kay Lami. Okay, lami yung kayo. Lami kay na the best yung kay na nato. Mga bata, inom yung tagdul pipitablia, padong tas eskwelahan. Anya katong mga dagko po, padong sad mo trabaho, kung sa mo niya, ugom-ugom, BMS Special, o Diamond Yema Special. O mag-chat-chat mo, inom-inom galing mo, ang inyong isumsum ka ng Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Kay happy yung kay ka. Kung mao na yato buhaton, sama sa kahapi na to sa pag-adto sa Happy Mart, wan luna kulon tabunok ug magtan. Kay barato ug sulbad ang krisi dito. Ang krisi sulbad, duna pagitay donut sa ras kilid sa Happy Mart, magtan ug naapod sa Banilan. Donut sa ras. Sa mga tao ni former Kapitan Jude Ramos kinabuhat sa iyang Miguel Poliar Fertilizer, good morning ni Muria Kapog sa tanang mga tao. Ni Kuya Nick Pipito, Jodo GR Pipito, Basta Toledo, Kuya Nick Pipito, magyuna. Unya sa mga tao ni Deshin sa Bromwich PH nga kung gusto mong trabaho ninyong balay, limpiyuhan ninyong balay, unya, di na, busy naman kayo tungkol sa inyong mga negosyo, tanawan lang nyo sa Facebook ang Bromwich PH. Unya, na number ya, tawaga lang kung unsay gusto ninyo sa inyuhang panimay nga buhaton. Kay kanang mga tawhana, nga mga tao ni Deshin, ang giinom, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ang Sid Panyawan Coffee Mix mo rin indot kay imno na to. Kung ang atua, trabaho, gunsa pa na diha, kay panington yun ta, mahuman yun na itong trabaho sa opisina, kay di ta magduka pinaagi sa atong pag-inom, og kaping matabang nga kaya kang ipaglaban. Ang Sid Panyawan Coffee Mix. The best yun kay nato imnon. Sa mga tao ni former Kapitao, Vice Mayor Choy Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kangki, Ma'am Casmer Araraw, og sa tanang mga tao po ni Lister Daan, Kunsiyal Lister Daan, og ni Kunsiyal Francis Paris nga ang giinom ay lagi pa inom sa opisina ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sid Panyawan Coffee Mix. The best yung kay nato imnon. Sa ilahang mga favor Caldias Labangon, ang gipainom lang din nili ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Unya sa ilasang Ma'am Nenen Moreno, si Ricardo Moreno, the best kayo kay yung mga tao gipagamit sa to ang Sid Liniment Oil nga haplas. Salamat kay ni mo diha, Father Josue Kaduda, Father Tabi Ogpo. Salamat ka natong tanan. Ate Pres! Okay, o gago sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sepanyawan Herbal Capsule, Sepanyawan Herbal Capsule with garlic, Sepanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar, ingon man ka ng bukol-bukol nato sa tong lawas, ato nang imnanog Sepanyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa bundag, unay ka makaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule. Inig paniudto nimo maugyapon, usa gyapon ka kapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule, imong imnon unay ka makaon sa imong paniudto. Mausap gapon sa gabi, sa di pa kamukaon sa mga parehapon, inom na pudaan ko sa kakapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule.
Ug alang na ito na problema aning kidney ug UTI, ayaw na makahadlok. Tungod kay doon na makatambal ana, hinimaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula. Sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Ug sa tanang mga tao, thank you, yung kay ninyo ha, nga inyong gipabilin, nga number 1 ang atong haplas, ang Sedlin Mentuil, nga tinuod yun mo tabang na to, tinuod nga mo laban na to, tinuod mo wagtag sa atong panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katol, huto sa kabataan nilikay, pagyug ka sa dinggi, kung mga haplas ka sa to ang Sedlin Mentuil nga anhara, mapalit sa butika, di ba Dwayne? Tinuon na sa butika na kita Ayaw mo makapalit. ng suri-suri hawa na kadang butika yun. Kanang magsuri-suri nga magdag si kanan, di na mao, di na tinuod. Ara gyud mo sa butika mo palit. Pero naagyoy Facebook page ang Sid Marketing Incorporated, Aha. ang Panyawan Herbal. Ara sa Facebook. Ara sa Facebook. Ilalang i-search ang Panyawan Herbal niya, makita lang ng produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil ug Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kaya nasa sa kabukiran ng puyo, ara gito mo palit sa Shopee. Ara karon. Sige, Shopee gyud ta kay the best kay na Shopee. Ihaton pa sa atong panimay. Bam! Yelo nga sa kena, nagsuroy-suroy ang Panyawan. Di na bit bam. Tapos amo Uslo amo. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione na papaya extract. Doon na kini mga sangkap sa mga natural moisturizer para dalit mag-dry ang atong skin. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Ayaw ka makalimot ha. Mo-inquire lamang sa butika aron ang inyong mapalit dili fake. Tan-awon sa dinyo og doon na ba kinitatakal Sid Marketing. Pananglitan og tan-aw ni mo mura doon na itom ang imong naong doon na ba kay katol-katol pugis-pugis sa Celebrity Kojic Beauty Soap para makasali ka nga magpabilin kitang batanon. Younger looking kutis artista, kutis porcelana. Sama sa gigon nila ni Gulyat mo na lang sa butika ha. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Thank you. Okay, salamat kay Bam. Nya pasalamatan sa nato si Paribini Umadak diha sa Bien Aqua nga ang gipagamit sa mga tao gipaplas po diha sa ato ang Sedlin Oil kay maway gusto ni Bro Joel nga mao nay gamiton kay kapoy bi anong pasag ka ng mga tubig unsa pa diha. Salamat kayo Paribini Umadak, Kusyal Bini Umadak og ni Pari Joel Binsinga umabot po natong kusyal diha sa babag uno. Nya sa tanang mga tao, salamat kay ninyong tanan ha. Kita nasayon mong yuta kung unsay problema na to. Kung daghan tag mainom, daghan tag makaon, unya mahanggap tag unsa ng mga hangin din na tuksin ra mo'y makuha na to diha. Kay bisag asa kadaghan kay tuksin nga musud sa tong kalawatan ini pundo ana. Daoto ng atong cover o puto sa blood cells. Ini kadaot ana, mistake mulapot ang atong dugo. Mao na hinungdan nga makanser ta, diabetes, hypertension, arthritis, sisog bang pa na to balatian, constipated ka, inguman kidney problem. Mao na yung mga major nga mga sakit tungod sa toxin mo nga i-flash out ang toxin nga nisud sa atong kalawasan. Kinahanglan paggawason gyud na nato pinaagi sa pag-inom og G-Detox Plus Herbal Capsule. Kaya ang G-Detox Plus Herbal Capsule mo ni say natural nga detoxifier, natural nga remedy. Tigwag tang sa balatian, puno sa nutrients nga mo'y makapaligon sa atong vital organs. Aprobado ni sa FDA registration number FRH 0715. Busa kung gusto kang muwagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan nga mo inungdan sa imong balatian, inom matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule, ang number 1 nga mo flush out sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang sendo na to karong adlaw. Dodong Nardo, Ate Pres. Singan? Dodong Nardo. Nardo. Oo, Nardong putik. Grabe, tawuro siya. Nardong putik. Pastilan, pala hubugay asawa, Ate Pres. Grabe. Kada adlaw. Kada adlaw inom niya. Mixed in pagtag 5 days. Ha? Sige man na usa mauliit. Sa 5 days. 5 days, una siya mawasan. Kanawang day. bali, straight ba? Oh, yan. Maubiyat sa una na. Hala, oy, grabe no. Grabe, oy. Murag si April Si, aning marini, aning nunisan mo, ito yaha, Ate Pres. Gabon yan, no? Grabe. Kanang ito, alcoholic na kayo. Grabe. Si as aning, kabasta mga dagan, kauban na to diri. Mauna inana. Pero, sayon ra kayo na nato
Dong, Nardo. Apit sila makagubatay diyan asawa oy. Lagi. Di ba na pwede ipa-hospital at ipres inana? Ba? Di ba na pwede... Gulyata, Dali, eh. ang mga silingan ba namatay, 27 years old. Ay, man. Dili mo tabako, dili mo siyabo, why bisyo, pero sige kahubog. Magkadaot din ang mahubog. Atay. Oh, imong atay. Sa roses Ano na. man? Malaya man imong Makakuhaan ka na, ipa. Labi na hard imong Kana- Kaya din mo nilang eksaktos kaon. Ang kanadeng, Oh, pwede ra. ang kanadeng magkilaw ka. Oh. Di ba, maluspad man ang Suka man, imong anak. kilaw, mo na mahitabo sa mga atay. Nasa Dati kaya ako, nasa nga makilaw dong di makadaot sa Ah. Iko nga, Kaya ako nun. ingon ko nga, nganong mata pa bang kaayo, nganong mintaw nga namatay man ni siya, may glawas, dili daot, murang may sakit niya. O, lagi kuno kalit kuno, ka naglisod kuno ginanhawa, basta kuno heart. Si Misad. Sige, ginom, kunik heart. Oh, dadaghan ka na yung... Kung patyon ka, magitaan ka paagi, ay patay, God. Ikaw di ay pagyawa. 16 anyos, tagtuwad-tuwad o hinilak atol sa Bible sharing. Ano naman? Gitagaan ko siya na kong versikulo nga, kung mangminyo mo, nahuman na mo sa inyong katungdanan sa inyong mga anak. Ingon siya nga, 16 pa man ko ate, di man ko minyo. Imagine lang nga na minyo na ka. Magtuon man pag-sharing na niya, perti niyang hinilak. Kay, ganong kitagano ko ito siyang versikulo, nakadungog ko nga, perti ko na masukol ko no itong na kinikanan. Oh, ingon siya nga, ako na imagine nga minyo na ko, hilak ka basta sugol sa hilak. Maudi ko nung makasukol sa makatubag sa kanyang maginikanan, puro pala hubog. Nga imbis ko nung ka magbadlong, ang ilang pagbadlong, dili mo kay nagkamang-kamang sila sa kahubog. Yung mga ginikanan, dili mo yung ehemplo. Di, mayong inap. Dahil mga batanon ron ba, lisod ng yung kayo tungo na ng cellphone natin pres, no? Ito kayo, timong 2 anyos, pag tinapon itong cellphone. May na kayo mo. Tudluan pa ta. Tudluan daw ka? May kayo sila mo kuhan na na. Ang sila mo hilak. Mag-download, mo kuhan. Kita di mo na kay bawal. Sa mga bata karon. Tawag ka din na ito. Tanawin mo, tawag. Pero ka na mag-download. Nga apo dong, sila yung tudlo na ko eh. Grabe eh. Nuludi ko. Padayon ba? Balik ta. Okay. Ato ipaambit din sa Efesos 5 verse 18. Ayaw ka mo paghubog-hubog kay makadaot lamang kinika ninyo. Tingwa hinuon ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu. Kung ari po ka dire sa Mateo 22 verse 39. Gingo dire. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una. Higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Si Mang, no? Ako nang gibasa nga, waman magisto ko tighubog. Apan. Yeah. Apan, ako nang gibasa, kay matod pa sa amigo na kumpare, kanina ilinya diri nga, higugma ang imong sikataw, sama sa imong kaugalingon. Ang kaniding linya nga, higugmao na to ato kaugalingon gulyat. Ingon ako may kumpare, gipakao ba ni mong sakto imong lawas? Gipakatubo ni mong sakto imong lawas? Wa ba ka maghubog-hubog? Wa ba ka magbisyo? Mao di kuno na usas paghigugma, imo bang pakaligo, imo bang gilugdan, imo lawas. Usa di kuno na sa pagpakita nga gihigugma nimo imong kaugalingon. Wa nimo abusuhe. Karon. Din ato maminyo na dong. Ha? Inigugma naman kasi mong lawas. Ikaw mo kanyang nilagom ka. Karon, sige pagkita sa Adolfo. Sir Nardo, kanang naang badungan lang doon mong asawa, nga ako lang baka maayayab yung buot kung dili siya hubog. Oh, pero perti magkamaoy. Lain sa kay Pamilang Gulat nga magsige sa hubog-hubog niya, yung kainom ra ba mga lalaki? Malaki. Ay, pero ligon siya ba? Kaya yung mga kainom, hapit-hapit ba? Nahurot ang kamatay. Ako lang na ibaw, ano ka na bitong makiginom nga ka ng imong kuyog pero lalaki, niya ikaw ray babae, niya mo salingan Gulyat ay, Ano man? tumboy ni Mabdos. Ano? Tumbo. Ay, natural lang. Babae mo na. Dili, kay pagkahubog ko naman, naman kay boss ang gibuhat. Tinaw na. Oo. Mas pindot na. Tumboy. Ako. Balik ta. Balik ta. Sa itong kingon natin, Priscilla, nga ka nang magsigig kilaw usanas makadaot sa baga. Atay. Oh. Atay kay maluspad o maluto imong atay na. Nya katuna sa kingon ni Pedro nga naari kinilaw nga dilim kadaot sa atay. Ay samo tong ako. Nga naman. Wa man ko kilaw ako na magitutuan. Sama ko lang atin tulong manon. Kuna ko ang puzzle, tihon.